guys, ako na pud ni si Ruby Probinsyana nga murag naong og sigbin. Adjong buntag na tong tanan guys, kanang sa juday ko kaadto diri sa ahong garden kay halagi pang balhin-balhin na pud ni ahong mga tanom kay murag lainan na pud ko nagtan-aw kay murag nagkagubot jud taman. Ja karon na ako diri sa jo pa kaadto ko. Pay alas 5 na ako dari na mata na ko kay naanad bitaw ko sa jog mata mga alas 4:30 mata na jud ko. Walang sa jud ko dari gahapon guys, ako ni sang giputod. Kaning among tawag ani kanang mansanitas. Ag usa hang giputod guys kay kung ubang mga tanom kanang di pud siya moangay og kuan. Kanang way init. So ako sang giputod ni. Ni dako kadto ni siya guys, akong giputod gahapon, wala man ko nag vlog guys kay kuan way mo hawid og cellphone kay ga klase ang duha ka anak mo ni siyang giputod gahapon. Ja ang gipang balhin na pud guys, ja na may mga ugat diri punuan ang gipang kuan pang tangtang gipang kuan ni gipang usa na hagbutang ni tanang mga kaladyum ang gipang uban-uban tanan ba kay na kana dagko na kaadto ni guys oh. Dagko na kaadto ni sang may pamanta na sa una karon dagko naman oh. Dagko na kaadto siya guys. Wa na koy mabutangan kay aran kuana na ran daghana na nya. Na wala koy mabutangan sa kang mga kuan tanang mudya guys kay moadto mami sa kuan ron guys sa Gaisano mamalit ko og kaang kay na kani siya guys oh. So tawag ano niya sana guys akong gi kuan niya maghimo na pug og laing creative na pud akong himuon guys kanang kani ni siyang itungtong diri sa PVC Diya, ni siyang kuluran og murag puno og buwak kun. Diya ni siyang katamnan og kuan kanang ngani bitaw guys. Kani nang gagmay nga kuan gagmay na snake plant. Mo ni akong itanom dani. Diya mangita pa kog mga ingani kanang mga kuan sa cook. Tanawa guys oh. Mo ni mga salbahe na kung mga kuano. Oh, pagali ko kahuman nanangangakhana karon kay jud mong sinuban ron ha. Sinuban jud mo na ron. Nawa. Mo ni hang problema diri guys kay nay ang silingan diri yang mga manok naas gawas. Gaho guys, ako manggi preso kay maka kuan lagi. Maka damage og mga tanom. Tanawa. Karon. Adto jud mo sa kalaha ron. Moni hang ka kuanan ni mga manuka guys. Na hanggi panguanan guys kay ag ugat man ni sa kuan. Ugat sa mansanitas. Dari pud guys na pud kagubot jud oh. Una nang pang hanang itarong na siya na hunja guys na sang palitan og mga kaang kay arang kagubot karong purma na pud siya balik kay snake plant man nga gamay na arang kagubot kaadto napapadito nagkagubot pa tong akong mga kuan guys mo nang hinay-hinay ko arins wala na po mabuhat diri manang habang naghuwat ko sa akong gi-order nga kuan jota kay mag kuan na pud ko mag seed na pud ko usab og mga tanom.
Kay ahon na po ng pulihan tanan ng ahong mga nung kubasa, ahon na po ng pulihan. O na guys, among kuan guys oh. Mo na among bayi porma guys oh. Wa pa jud na sa makuan nagguba. Wa pa gali mahuman guys, nagguba na po na sadya oh. Mo nang gahapon mo na sa ga kusog og hangin. Gakuan siya. Mo na among bayi. Bye-bye pala man jud ni kay temporaryong bayi mo man jud ni maadto na naman mi na may silungan di mi mawanan. Puhon makahuman ang eskwela ang anak kasi matabangan mi niya guys nga kuan paadyo na mo ang bay kay kaning baza jud mo guys kuan rani 5 rani ka adlaw gi patindig na kay wala gi may mapuy-an guys. Wadto na mi guys sa kuan ron guys sa Gaisano. So tanaw na to ito guys dito sa ito. Kauban akong prinsesa. Uli na ka. Kami guys sa lungsod. Kay mang grocery ni sa among pang 1 week. Hey guys, narami diri sa balay guys, gikan mi ng grocery. So dito sa grocery guys,
agahang gipapunit agahang prinsesa kay siya na ko rin mag-gadget sa among 1 week. So siya akong gipapunit ug sa imong panganon ron si Manaha. Ya karon guys, nagkuan ko kanang vegetable kanang kuan siya kanang repolyo o bagyo beans, carrots, dili ka na gamay ginaling. Ni siyang monog lumpia kay mamanigan sa kong anak mga vegetable nga lumpia. Ako ko silang ginawa ng gamay karni nga kuan nga ng lumpia. Kay ganahan man jud na sila og vegetable lumpia mo nang ako nang kuan guys. Poston og kuan kay na sila amo man ning isud sa rip pero mga pinakadlaw na ay ito namon. So guys guys daghang kadug limonsito kay mao po niyang imnon og kuan but ini tubig nagabuntag butangan ng limonsito ya butangan og luternip kay mao ni akong imnon para sa dili mo kuan akong sinus. Ya mao dito atong hang video ron guys kay kuan man ron Sabado ugma magpahuway sa kuko. Ya wala lagi ipakita ninyo guys ang katong hang gipalit nga kaang gawas kay ugma ay nagkalunis ako itong ipambalhin to ang mga tanom. So mao to akong vlog karon. Happy weekend inyong tanan. Ya. Kuan guys, unsa man ibot niyo? Ya salamat kayo sa mga nananaw sa akong video. Mga gini guys akong naong guys so grabing murag na og sigbin. Maalag murag na og sigbin basta ugihan mananom. Ya see you next vlog.